Dilitanan nga makita ni mo sa uban, maoput ang angin ni mo sundon. Kay ang kinabuhi dili kompetensya, kundi paningkamot nga ikaw ra ang nagdala. Usahay, kapoy nakaayo muingon o kaya pa, pero wala kay choice kundi magpadayon. Kay kung muhuno ka, walay lain mo abante para nimo. Dagang kagkiantos, nga wala sila kabalo kay mas daliman god muhilom, kaysa mag-explain sa mga tao nga dili man jud kasabot. Sa kalisod sa kinabuhi, bili kwarta ang pirmi problema, kundili ang kusog sa loob nga hapit na mahurot. Pero kabalo ka unsay tinuod bisat kapila ka mapilti. Kung mubangon gihapon, kadili, kapildi.